Yam kini alang sa mga itlog. Ang atong tubag, ang iyang itlog kana. Itlog nga katingalahan, itlog nga balaan, tambal sa virus nga atong gisagubang karon atong binagsaon ang pagbulong sa mga itlog nga nadungog nga makapaayo pinaagi sa atong yam-yam ang atong tubag. Ang iyang itlog kana, itlog nga pula, asgad, ayaw pasagad, kay ang imong kidney mangluspad ang atong tubag. Ang iyang itlog kana, itlog nga dinumero, adunay 16, 17, 18, ayaw paabota og 20. Inig abri nimo himo nga ana, manlabok og manuhak na nimo ang atong tubag. Ang iyang itlog kana, itlog nga brown, itlog nga dirty looking, dili gihapon kana ang atong gipangita kay ang imong boyfriend ang tag-iya ni ana ang atong tubag. Ang iyang itlog kana, atong ipadayon ang pagpangita sa itlog nga makahibulong, itlog nga mahinungdanon, itlog nga balaan, og itlog nga katingalahan. Ang itlog nga gilabang sa kadagatan, dili pod kana ang sumpa sa kadautan, kay asgad kana, seaman, DH, OFW ang tag-iya ni ana ang atong tubag. Ang iyang itlog kana, ang itlog nga namulungkoy, murag dalunggan sa itoy, dili ka na ang tambal sa atong mga ubo, hubak ug hutoy. Itlog in town ka na sa imong lolo, gabitay na kay walay umoy ang atong tubag. Ang iyang itlog kana, atong ipadayon pinaagi sa pagpatong sa atong insinso diri sa ato nga ulo aron epektibo. Itlog nga puti kuno ang bulunga, kay maudaw kana ang gisulti sa milingkod nga bata ug siya sa laing kinabuhi gikuha ang atong tubag. Ang iyang itlog kana, sa takna nga alas 12, duyog sa imong hugot nga pagtuo, dakong pagsalig. Ang itlog kana, pero ang yelo ilahi, para ang kaayuhan maimuha ang atong tubag. Ang iyang itlog kana, wala ka pugsa og dili ka mutuo, okay ra, depende lang na sa imuha, basta kuno itlog ang sulbad sa ato karon nga problema ang atong tubag. Ang iyang itlog kana, tanang itlog ako nang natiluan, tanang kolor ako nang nasulayan. Usahay gani ang itlog nga akong kanon, ako pang bayran, pastilan kang itloga ka, unsa manggod kay mukaon kog usa ka pugaran, aron kining virus akong malikayan ang atong tubag. Ang iyang itlog kana, natong una saging nahurot gikumpra ang inding, gipang tubol sila, dayong kapayas na pod kuno, kay ang ilang mga tai pirting gahia. Unya karon itlog na sad, itlog na pod, basin unya inig pangutot o ginhawa manimahong iti ang imong baba ang atong tubag. Ang iyang itlog kana, ato karong paasuhon ang atong palina, atong paasuhon karon ang atong insinso, aron ang mga daotang espiritu og pinaagi sa itlog nga atong gihalad karong adlaw, tanang mga panulay, mga daotan og mga virus mga wala na karong panahona. Dili gyud ta pasagad og tuo-tuo kung dili sigurado, kay ang fake news karon daghan na kaayo. Amping sa kanunay, stay at home para sa virus, malikay pero ayaw kalimti. Ang iyang itlog kana, itlog nga balaan, itlog nga mahindanon, itlog nga bulawanon, itlog nga kinahanglan sa tanan, nahalasigi, ugay-ugaya, hikap-hikapa, simhot-simhota, kay kung baho-baho ka na, wa na, dividendo na ka na ang atong tubag. Ang iyang itlog kana, itlog,
itlog. Itlog ang sumpa sa atong tanan nga problema. Itlog, itlog, itlog.